Wa juy makaagi diri bisag usa. Di jud ko magbaagi. Ako ning yuta. Hi kuya, pwede mo agi? Taga diin man ka. Ay, dili ko taga diri kuya oy. Anhara ko din na kay na ako'y amiga. Munawat man ka diha. Diri mo ko ni agi. Dayon, imo man ning gialihan diri paagi ako. Siyempre ako ni alihan kay dili na ko na bagyon taga diha kay wa jud mo butar ako isip mo sa kabarangay tanod. Ah, mo di kuya. Di man ko taga diri kuya. Pagian ako bi. Sige, pwede ra. Agi ko kuya ha. Oh, buhay! Ako ni alihan diri kay lagot kay ko. Wa jud ko butari isip usa ka barangay tanod. Walay makaagi diri bisag kinsa, bisag kinsa mga tawana, bisag senador, gobernador, presidente, way makaagi diri. Lagot kay ko. Wa jud ko butari isip usa ka barangay tanod. Wa jud makaagi ni ako yuta. Bisag kinsa, bisag ako pang apuan. Way makaagi ani. Utro po to akong apuan, wa jud ko butari. Way ayaw ka. Nag-atag naman ko diri ba? Naam jud mga gining akong gilan kay usar may dani dagan kayong balay dito sa unahan. Wa jud mabutar ako. Ako ni ginano. Naam jud mga gi diri ba? Katinlog jud nila ako ron. Katinlog jud nila akong mga tawhana ron. Balik gini sa agi basta. Uwa basta lagi. Sakto kayo. Magpalit kog lamas akong nakuha nga dinosaur. Sakto kayo ito sudan pa ni hapon ba. Matay, naa naman po ng tawhana diha. Nagbarog-barog naman po na di ana nagpatunga gyud. Gialihan pagpalwa unsa ka ni? Di tingay ko niya paagion gud ana agianan siguro niya nga gamay kayo agianan na perting pagkabatian na ang agian lugot. Duolon ko ni be ug unsay iyahang kuan diha giatangan diha. Awa ra man di ba? Naam jud mga gi diri kay usar ang dan. Perti dagan ang balay sa unahan. Way lain sila gianan. Ari na gyud. Ay kali-ali agi. Oh, asa mo ka? Adto ko sa merkado palit. Ah, dili pwede! Di pwede mo agi! Di na ako di bagyanan dyan! Why ning butar ako! Bisag ko sa ninyo! Kita sa master list! Ah, Isip mo sa kabarangay, why mong butar ako! Karon! Bahala na mo ka! Asa mo padung! Asa mo ngagi! Dili! Og dili jud ko magpaagi diri! Mo na kadaot nimo. Asa ka daw? Tuga-tuga kag lansarog barangay tanod niya masuko kag mapildi. Aw, di ara! Di ara! Inyo tanang ginuuna daan! Inyo tanang ginuuna daan nga angay ba ko butar o dili! Inyo na no, irba inyo ba nga butaran tayo ni Sakib! Kanang daan ng giyan na to! Iyahan ang yuta! O karon, nagmahay na mo! So- Why makagi ni bisag kinsa! Awa diya! Nya kay bawo day ka nga wa kong butar mo. Ake makita kayo nga to! Ikaw nga to kaning dapit siya! Ah, Pero kung ho! Imo mang hotdog, imo mang hotdog ang taon ni butar ko nimo wala lang jud ka kadaot kay gamay kay kag. Ay nalagrason! supporters. Ay nalagrason! Sus. Ay nalagrason! Eh, Why bakit makagi ako? diri? Why makagi? Agi ka na! Patay juga na ron! Kinikaon ako! Igunin sa mga buwak ng uni mo! Di alihan man. Di, lagi ni pagyan ako. Taon, oy. Di bagyan, why may mo na! Sus. Di ko Kapati bagi! ra ba na ang gianana? Ah, di magsilbi na magyagi ng ginahuna tanong tanang sus! Ina. Masuko mapildi. Kinsa may di masuko ana, naamor! Tawag kag kuan masuko mag mapildi. Kinsa may di masuko ana nga kanang iyong jagyan ako ni yuta aya karon wa mo muputar. Sao na? Eh, og di kang pagi. Bisag asa ta magabot atubangan ta mo. Oh. Mulahutay mga kag atang Ah, lahutay? Hantod niyang gabi eh. Bahala na ari na ko magluwag. Hantod ugma. Hala na, way mo agi diri. Wa man jud ka dire, moagi ko niya. Hawa na liya. Balik man ko niya, klaro man kayo, wa man kay. Unsa ri ma himo na ko nimo ron. Hawa diya. Yes. Hawa na lang ato kay way makaagi ani. Tuwang Pagita mo suway. klaindan. Wa. Ya ang wa mo. Mao na resulta na ninyo. Inyo tanang ginuhuna daan nga angkay ba ko butaran or dili. Bisag bati ko butasan, inyo na ta kong gibutaran. Kay inyo ang gianan, akong yuta. Wara man mo. Butabot ako diri, napagyaboy mga giron. Di jud ka paagi ha, karon ka lang. Gamiton ko niya akong tinaguan ring buhok. Ngunit teknik na ko nga di siya makailan ako ani. Kaagi jud ko ani ron. Sus, grabe ng tawhana. Wa ori pul inatang. Ganihar na buntag ya. Nung unsa na gud taon na siya. Tugatugag lansar og kuan niya. Barangay tanod di masukog mapildi. Tuo siguro siya nga. Di di ko ni siya malipat. Makaagi ra man jud ko ron ani. Kining ani pormahan ako. Di siya kabantay ani eh. Eh, suwayan de. Wa juy makaagi diri bisag usa. Di jud ko magbaagi. Ako ni yuta. Hi kuya, pwede mo agi? Taga diin man ka. Ay, dili ko taga diri kuya oy. Anhara ko din na kay na ako'y amiga. Nawat man ka diha. Diri mo ko ni Agi. Dayon, imo man ning gialihan diri, paagi ako. Siyempre ako ni alihan kay dili na ko na bagyon taga diha kay wa jud butar ako isip usa ka barangay tanod. Ah, mo di, kuya. Di man ko taga diri, kuya. Pagian ako bi. Sige, pwede ra. Agi ko, kuya, ha. No, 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 no. Oh, buwan! Ikaw may buwan! Wa jud ko butari. Isip usa ka barangay tanod. Wa jud makagi ni ako yuta. Bisa kinsa. Bisag ako pangyabuan. Way.